Hi everyone, this is Julius Canoy and welcome back to my channel. Na-miss nyo ba ako? Kasi ako na-miss ko kayo. So last week, straight man atong klase no, Lunes to Bernes. Nya nato yung murag isa ka adlaw yata nga murag na-suspend kay kusog laging ulan. Unya, atong Sabadog Domingo na straight po tag duty no nakaluyan ta. May na lang na natay ting-ting. So karon is my rest day. Nagpahuway ko karon sa balay. Nya kaning magpahuway ta. Dili gyud mahimot ang atong utok kung natay guna-una no nga hinluanan dapat ang divider kay daghanag abog. So mao to, wala jud ko katulog ako sa jung gihinluan. First ana gipang-remove na to ng mga yahong, mga basuhan, mga pit shell, mga balunan, mga everything ana diya si divider no kay ato ang trapuan ang divider kay napuno na gyud siya abog. Kung nakabantay mo ang among cortina atong mga niaging simanan no is green to siya. Nya basi nakabantay puno nga murag way ilis-ilis kay taga video na ko green jud ang color sa among cortina. Anyways, ang amo ading cortina nga color green is duwa dito siya kaset. So kung mag-ilis mig cortina dati, green gyapon color kay duwa man siya kaset. Kung mag-ilis mig green gyapon puli. Unya tong mga niaging semana ni ilis pud si mama og cortina diri. Yan ang giilisan og orange para new look na po daw no. Yan di mo ko nag-orange kay murag hayag man kaayo. Unya wala niya na apil o limpyo ang divider kay naa siya lakaw na busy siya ato. So mao to ako na lang naglimpyo karon no. Dali ra man siya limpyuhan. Dili gyud mahimot ang imong utok kung ang imong paminaw na ay part sa imong balay nga hugaw no, di ba? Bahala gamay atong balay, bahalag tama-tama lang importante hamugaway og limpyo og mahimutang atong utok no kanang wa ko tay guna ang murag hugaw. Mo to nagdali din kog limpyo. Kani di ay nga mga plato no mga dagko ni siya. Magamit ran siya na mga celebration sama sa birthday. Ansa pa na siya oy kasal, mga bunyag, mga ingana, magamit ra ni siya og especially kanang naibisita. Pero kung kami na dili di na mo ni magamit oy kay daghan pamanig mga gamit na dito naan sa buano sa among Durabox nga kanang daan na nga mao gito among ginagamit. Lain magamit og bag-o nya na pa yung mga daan, di ba? So kailangan to mag-reduce, reuse, recycle kay para magamit nato ang atong mga gamit in a good way. Hubak no nya karon kay gabi na pod no. Ulan na pod. Bagong abot si mama. So mao to nagdadali kog limpyo no, dali jud kay maglimpyo niya. Isa po ni siya ka core na ko no nga makawalag og stress. Malingaw ko niya, malipay ko nga kanang at the same time gud ka nang after nimo manglimpyo malipay ka kay limpyo na pud ang imuhang divider. So mao ni dugay-dugay na po ni siya limpyohan og balik no. Tag isa ka bulan man gid siguro limit na mo ani before na mo malimpyohan kay mga abog-abog ra man na. Tapuan na siya unag basa niya pag man gisundan ako siya towel nga uga. So mao na siya, di ba? Perfect na ang naong sa amo ang divider. Kanya giapilan na lang po namo anak ko ang among kuan diri no kusena. Mamay pag wall ana para matabunan ang kanang bungbong ba di maklarong lagom. Kana lang daghang salamat.